lang hilin eh. Ada pun migi agian ada Miss Highway. Yang boros sunod ako. Kanang nanapoy ko ana. May mga buwak. Di na po ni kakugnan kabagangas daplin po na buwak kung na Miss Highway na. Libot pidatos kuan. Oh, ang daghang nang walking foot. Kuan nagkagbuwak na. Mula man gyapon ito speakers na gyapon sunog. Lagi na imong libutan ron, malibot pinatos na sunog gyapon to sa outpost. Pero mo na sa highway. Sundan na siya. Ay, Merkulis na dayron. Hala, kai. Mabalik ka sa kuan. Mon. Ang grasya moral diha sa Dasma ingon sila maglakad kuno diha naglakaw-lakaw na jud. Lakaw na dyan. May taas na dyan. May gilakuan na ni. Pagkitago hapon. Sa katulong si Iyon nga di naong korona yato bang. Di na dyan di naong. Karsada na hing yato bang. Sige sumhan na sila sang naong. Kung alaman sa nag-ingol. Kanang si Helen usaban sa Guam. Amping kanunay, salamat sa kanunay ni mong paglili. Sulkat ka diha. Wa na ibuakan. Ay daghang jogging. Ni Linsya Ayop. Musta. Ni Vilma Macabalo. Lourdes Saladin, Almalim, Bucor Property lagi itong dato. Lagi nang nilig, nabot pa oh. Natutuas ang lugar na tutuah. Lugar sa Pugnan. Mamalik lagi ng uban. Mamalik. Abi ko si Mando tutuah, may ang mantuah. Wah, una. Ay, ito yung pasahero. Sulkat na sila na, pwede diya eh. Hindi magdaday ko kahoy pa, o kayong doon. Sulkat na agyan, ang kurman. Ito lang pilahan. Ang itusok sa kan. Kabarganas ko an kanang na ay halugbati. Tusok ko ah. Kay ikuan. Itusok tong halugbati. Yan, kamangan. Magbulos to ah. Ito. Kasi siya na dyan mo sang naw. Ingin nga, naura ko may nagdaghan. Someday nang magdagas ng atubangan. Tingnan po kamabunda to yun. Kuan. Naura ko na puro balik-balik kung upload. Sudpod. May laing lingaw. Kabito na sa upaw usay. Di na mag-video, di na mag-vlog. Kay halos na pare-pare kami.
Salamig pazag. Isa po maglalain kong pazag. Salamat laman tos mga silip. Karon ay nagsilip, karon ay nagdiili. Sabi na ni Mers and Family, nila ni Hilin Dusaban. Hilin Dusaban baguna na nasa Guam kung siya, taga Dawis. Tulong siya. Si Ma'am Almalim, taga Valencia po na po na Sulis. Padahal po na sila Ma'am Sir Ulrich, silingan na sila. Salamat sa mga silingan, hindi. Pagkabukahoy. Pagkabukahoy na. Yaptan. Ito may libutan. Ay, oo. A few moments later. Mga andeta ni Joe o manggaron na. Ang panitan. Panitan na kayang lamawon. Jesus, nanadauto naman di ay ni. Tanganin ang kuan, suka o kamay paminta. Hindi lerong dawa kay wakabi kuan. Wakabi saba. Kaya mo sa daw ning manggahaw ama halin. Kung nagyan na mga tag 20 lang tapok, ito walo ka buok kag 20, sutian na ito. Ay patabilin. Halin lang bawang kaon. Benta dari mga dawa kay wala gi kuan, way nagpatugtog. Nagpatibi di ka go ilara. Voice sounds kusog-kusog. Pag nangitas gawas, siga-siga, lagi tiag kainit. Okay, libat kay kapan nagis bata gahapon. Apo tong sitsitan. Ato yung batang laki nga. Kana nang mando. Ang sunog darot. Ang kali limang kung dagan. So pa nagkusinisyon siya ng tanong dalis kilid. Kay di ginikal sa ngayring. Labtas mga bata. Muna na mga bata mawagat na. Mangin. Bago pala man nag sirado niya pabutangan nagstakanag mga butang. Ito pala simbay sa mga amiga. Nagtuba na ilang lapat-lapat sa nga na. Siminto ko tangina. Iya, siminto ko na niyo mo sa araw nga ito nagwasing ibutang. May pang siminto. Nakita rin pang siminto kasi nga nang malibang rin. Di mga bata malungtong. Sila kang pamadlang dihag mga anak na ka, arang mabughat ka. Ako kumamadlang, hindi mo kumamadlang ka ron. Ay ba, buoy mo yung mga tanong. Yung mga tanong sa kilid, di mo magduaan sa mga bata. Diya tangat doon, nakasi kamugay nga. Di gani mo utang kay maluoy mi, lain hitubutan. Kami halos ni kada atulihik palit. Kung kamugay kay lain man, lain may harvest. Hindi naman ko ng putlon. Putlon na naman ng kamunggay, balik lain. Maraming gapon, tanong-tanong ng kamunggay. Lain mangutan. Bawa kag tira ka puno, tira ka palwa ag 20.
Uy, Santos. Uy, lingaw. Lingaw, mangga. Gawas. Gawas. Kan kasi ba yung pwede ang maranakik nga kang gusto mong manok sa bang munay. Ano lang naman palit ng iapilan? Ay, mag-isam sa makaon. Nalag, sugod na at mga alipuris. Ang mga alipuris dari dabong mo rin pa. Yung malarap itong mandahig mga kapaglabay natin dahil nga ito. Ang naman ito, ito na tindas na yun. Ang dasaging way puso. Snack lang tayo ko an. Snack lang. Mangga. Kaya itong lugar na hawak kasi mga batang kagmay nga manglili basta was mandu. Kasi mandu ko din ngamig mas mga bata. Kasi kalibutan ang isang batang di amigo moro pinag-unay ibot sa tanam ni upaw. Mga batas mga kilid-kilid mga katuat po kong hirami tagmangan hinggan hikaron gapon ito mga niwa tulingan eh tabangan hikaron na iway video away sounds kaya mag suri-suri ang tapod ni mali pepes na yung makakita ni Zog napisahan ko wala ito mga tukmas grabe doon na itaw salamat laman ni Jo gihapon maraming gihapon salamat gihapon ko kaya may nagsilip kanda dia sa Cavite kaya ba ko sige nagsilip sa pazag kaya naman si Zay kasaligan nga wifi salamat ka Jo Gracia Moral hindi lamang Cherry Ulrich always mangyapon na sila na Mars and family mura na sila yun ngayop pili sa Taghap Jit Mendoza kamusta mo ni Helen Dusaban ni Marcelo Castañaris ni Perla Enriquez dia ikut kumusta ano sa nabang silpin blood na naman ako na tangan ng kamay nanangan na talinjo na, anak ka. Mga pao.
Pasalamat kung yung tanan na kami na nagpirmi. Subay-bay na mo. Salamat ko ko kay sa pidara mo kalugas. Nakatabang na lang mo. Labi na ako. Nanabot mo nga. Dinundo Dulak ang painumdum mo din katabang na magdako-dako. Balag ginagmay, basta kanunay. Salamat ka din yung tanan. Katong sa kanunay nga nagpili sa ang kuan. Sa ang pajag. Ayun. Magpasalamat ko diha sa sister-in-law ni Ria Asilo. Kuya nila Dods diha sa Antipolo. Kaya ba ko si Ria sige nagsubaybay. Ang pangdiha kanunay day. Salamat. Salamat kanunay sa kanunay ni mong paring li. Nadyo pa ka. Ria Asilo kay pwede pa ka makasilip na mo. Hat-hat lang ko dari day kung sa kamulag. Pohon ng kaloy sino makalugar mo mulag mo dari ang suon dudo. Ikaw na kamu na silip dari. Ngantarin yung mangga. And then, nagmabutanganin sa kulang kuan palijang hilaw. Oh. Paludra. Maraming salamat. Nila Ma'am Chiri, Almalim. Salamat sa kanila paglili. Sunod na po ito nga lumawa na mahingandi kaya makalipat man lagi ko. Sunod na po ng salamat nindo. Hindi akong tatatag saon. Salamat yung tanan. God bless. Kita lang ta sunod lakang. Kaya mulag doon na. Pagod kaliwaris. Bye-bye. God bless.